Nagmaya ang 188 ka mga pares sa Ozami City, Misamis Occidental human masilyuhan sa sagradong panaad sa Kaminyoon sa gihimong kasalan ng bayan sa Ozami City Gymnasium Huwebes sa buntag Pebrero 13. Ing grande ug espesyal ang kasal nga gidumala sa Asenso Administration ni Mayor Indy Waminal. Sagad sa mga magtiayon, dugay na nga nag-ipon. Busa higayon sab kini alang kanila nga makahupot og legal nga dokumento aron mas mulig-on ang pundasyon sa ilang pamilya ug mga anak. Sumala ni Mayor Waminal ang kasalan ng bayan usa sa mga tatak sa Asenso nga programa dinhatagan og higayon ang tanan nga Ozamisnon ug Misamisnon nga gustong makasal ug himuong legal ang panag-ipon sa mga magtiayon. Dugang sa mayor nga ang programa usasab ka pamaagi sa gobyerno aron matabangan ang mga pamilya nga mas mapalig-on ang relasyon, mas maprotektahan ang mga anak ug mas mapauswag ang panimalay. Matag pares nahatagan og libreng wedding package, lakip na ang gisuot nga suit o gown, makeup, prenup photoshoot, food packs ug gift certificate. Gitunulan sab og cash gift nga 30,000 pesos ang matag pares alang sa panginahanglan sa ilang balay ug sa pamilya. Ang gihimong kasalan ng bayan nagpakita sa pagpaningkamot sa gobyerno sa paghatod og libre, inklusibo ug malungtaron nga serbisyo sa tanang Misamisnon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.